kaya paghan. Absolute sa itong bumbong. Kay inagman niya itong bumbong. Natulaga na at saan sa break. Nadaot man. Ani guys, so magaja sa kanina sa XTX sa mga pamasayruhan ba. Sa mga agandre. Iyang main nga ihe. Tapos, dili ka sa iyang kuhaan. Hindi, kanangin yung binato naman siya guys. Ang bahay siya binato niya sa tuyo ko. Pagka manipalabas din mo siya para. Yan. Yan, tingnan na, ganyan na. Tapos, di mo na siyang luagan para makadis ka sa ligid. Yan. Tapos, kuntihan mo ng sipa. Yan. Tapos, dito ka naman mag-adjust sa ilalim. Tingnan mo guys. 12 yan guys. Yan, 12 yan ha. Ayan, adjust mo lang ganyan kunti lang. Mga 10 katuyok lang. Mga tulo lang katuyok eh. Hindi katuyok. Kaya nga nakakyan. So, pasok niya guys. Tapos, hirap nito ha. Yan, ituyok mo lang ng konti guys. Yan, tuyukin mo lang guys. Yan. Iri ka na. Tapos, itasan mo guys. Itasan mo. Yan. Para makuha mo yung kwan. Timpla guys ba? Timpla ba? Yan. Wala kasi tayong tools na pan. Yung tools na pang pan talaga. Siyo na. Hugutin. Yan, kailangan hugot guys. Tapos dito guys, yun guys. Tingnan nyo, yan. Sabihin mo dito guys. Okay. Kismisan. Yan. Yan, tingnan nyo. Yan. Balik yung hugot guys. Yan. Pag ganito talaga, kailangan yung marunong kang madumiskarte. Ayan, tapos balik mo yan. Tapos, konting ganyan. Tapos, dito ka naman guys. Sa ilalim. Ayan, ibalik mo to. Yun. Ayan, balik mo yan. Oops, tapos. Ayan. Kailangan natin marunong tayo mag-ayos para yung mekaniko hindi makakwarta sa atin. Ayan. Kunting hugot lang. Tapos patuyukin guys. Halugin. Okay. Tapos ibalik. Ito, ang marunong to, mga legend lang. Tingnan nyo. Walang ganyan sa earth. Yan. Tapos, balik mo na. Adjustan mo na ang brake. Okay. Di wow. Done.